ug nianang adlaw makaluwas ba sa katawhan ang salapi kun bulawan? Ug makaluwas ba ni anang adlaw ang mga larawan ug mga Diyos-Diyos? Mayong buntag mga higala, ug gani asad taron sa atong bagong video about sa topic sa adlaw sa kalawason ug adlaw sa Ginoo. Ug mao kani ang ikalima ug ikaunom nga pangutana mga higala. Ug nianang adlaw makaluwas ba sa katawhan ang salapi kun bulawan? Ug makaluwas ba ni anang adlaw ang mga larawan ug mga Diyos-Diyos? Atong mabasa diha mga higala sa Ezekiel 19, Soponias 1:18 ug Isaias 2:19 hangtod sa 20. Ug mao na mga higala sa minawan. Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 19. Ilang igasalibay ang ilang salapi diha sa kadalanan ug ang ilang bulawan maingon sa butang nga mahugaw. Ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgut ni Jehova. Sila dili makatagbaw sa ilang mga kalag ni makabusog sa ilang mga tiyan tungod kay kana nahimong kapangdulan sa ilang pagkadautan. Ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgut ni Jehova apan ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo sa iyang pagpangabubho kay tibawason niya tapuson niya sa makalilisang gyud silang tanan nga nanagpuyo sa yuta. Ug ang mga tawo manulod sa mga langub sa mga bato ug ngadto sa mga lugib sa yuta gikan sa kalisang kang Jehova. Ug kini ug gikan sa himaya sa iyang pagkahalangdon sa diha nga siya motindog aron sa pag-uyog pag-ayo sa yuta. Niadtong adlaw igasalikway sa mga tawo ang ilang mga larawan nga salapi ug ilang mga larawan nga bulawan nga gibuhat aron simbahon nila. Gisalibay ngadto sa mga ilaga ug sa mga kabug. Ug maod kadto mga higala, ang Biblia nag-ingon ang pulong sa Dios na dili gayud makaluwas ang salapi o bulawan o mga larawan nga atong gihimo. Mauna kinahanglan lang nga dili ta magbaton ug di nato simbahon ang salapi o bulawan. Mauna mga higala, ug daghang salamat. Ug sa sunod atong topic ang ikapito o ikawalo nga pangutana mo kini. Kinsa man ang makasulod sa gingharian sa langit? Kinsa man makasulod sa gingharian sa langit? Ug unsay igaingon sa mga matarong sa pag-abot ni anang adlaw? Unsay igaingon sa mga matarong sa pag-abot ni anang adlaw? Ug mo na mga higala, sulod akong topic. Naot na inyong sundan ang akong mga pangutana og tubag aron masayo sa kamatuoran. Daghang salamat.